Dear Kuya, ako kini si Terter, agig sumpay sa akong sigulanon sa gugma. Kuya, mutugyod ko kuya nga sweet kaayo ang akong uyab nga si Pedro. Ma-probe na ko kuya kay lagi nag-live-in na kami kuya. Sa among balay nga giabangan kuya, nakakat-on ko unsaon pag-budget kuya. Kay ako kuya gastaro man, iya kong gitudluan unsaon pag-budget kuya. Sa among pagpangaon kuya sa matag adlaw-adlaw, ang akong sudan, ketchup, ang iyang sudan, pork chop kuya. Dako jud among nasib kuya sa maong budgeting. Pero kuya, sa sulod sa isa ka semana, mora ka to kanunay ang akong sudan kuya. Mura mag na slim ko kuya o naglain kanunay ang akong lawas. Kuya, tungod niadto nangutana ko og party pa ba kini sa pagka-sweet ni Pedro nga akong uyab? Kay lagi kuya, love man ako siya, ako na lang ginuhuna nga style ni niya. Style ni niya para Muslim ug munindot ang akong lawas. Ug diri na sad ko kutob kuya, ug ako pa kining pagasumpayan party sa akong kasinatian sa gugma. More power sa tanan, kuya. Mausab to ang sumpay sa kasinatian sa gugma ni Terya o Terter. Ters, daghang salamat sa pag-share sa imuhang mga kasinatian sa gugma. What's the style? Kitsap ang sudan para Muslim style.